Ug ang atong mga pagbasa karon mubo kaayo pero naay mga daghang lesson nga atong pwedeng i-practice uban sayon sa atong kinabuhi o sa atong way of life, no? Nagingon si Kristo kung magkumbira ka, mag-celebrate ka sa imong birthday, no? Don't invite the rich, no? Your friends, paryente, relatives, og ang imong dato nga silingan. Magkalain man pud ni Kristo, no? Kinsa man dahil nga itong invite sa atong mga birthday parties, no? Sa anniversaries, ang mga tao nga dili na to kaila. Unsa klaseng party na, di ba? Pero naagid siya yung mga bag-ong pananaw, no? Perspective sa atong kinabuhi. Okay naman kung mag-invite na. Normal na kay social being ba yata. Pero naa siya usa ka perspective nga bag-o, no? Na usahay kasagaran, usahay lang dili kasagaran. Kinahanglan we go out of our way, no? We do something special nga dili tanan natong gibuhat karon mariwardan ta, no? Diri sa dinhi sa ining kinabuhiya. We also live as if we are meant for eternal life. Ug ang maong buhat, ang atong rewards madawat na to sa pagkabanhaw na, no? Nakoy usa ka nindot nga istorya nga, no, i-share kaninyo about the gospel today. Sa chaplain pa ko sa University of San Carlos sa South Campus. Sa among grade 9 na ami gitawag og outreach. No? Ang outreach namo kay ang mga estudyante among dadon sa Inayawan. No, dito mi tibok adlaw ang mga bata, no? Tagana mo og foster parents or foster family. Dito sila tibok adlaw. Kung kamo you don't know where Inayawan is, no? Visit gamay diri na sa Cebu, usa na siya ka basurahan, no? Kung asa gilabay ang mga basura, no, diha isort ang mga leftovers sa McDo, ang leftovers sa mga chicken, bones, no, usahay, iprito ra nila ron, imo nagsudan. No, mga plastic, mga medyo abaho siya gamay, no? Pero naay mga daghan kayo mga tawo nagpuyo didto. Unya ang among mga estudyante nga grade 9 among dadon didto aron masinatihan nila kung unsa ang pikas sa nindot kaayo nga kinabuhi. No? Naay mga tawo diay nga gitawag og lost, least, and the weak, mga kabus, pobre, no? Your leftovers are their meals. Nga na imagine. So, among dadon nadto ang mga bata sa way pandemic pa, no? Sa way pandemic pa. So, paguman sa usa ka section, uli na siya, then taod-taod nakadungog kog balita, no? Padir naay tayo sa ka estudyante nga sa iyang birthday, iyang gingnan ang iyang mga parents, no? Mommy, daddy, sa akong birthday, I will not throw a party, no? Akong dadon sa Inayawan ang tanang handa sa akong birthday. Ug didto ko ma-birthday uban sa akong foster family sa Inayawan, no? Uban sa ilang mga silingan, no? I was so touched by the sharing and the experience. Tinuod gud nga panghitabo. Nahitabo gud ni. Grade 9 student, tungod sa iyang experience, wala siya nagpa-big time, no? Mga San Carlos students kay basta birthday na, sus, lechon, tanan, party pa jud, no? Mga tunga sa mga mahal nga hotel. Siya, tungod sa iyang kasinatian dito sa Inayawan, he decided or she decided to go to Inayawan to throw a party sa mga tao nga dili na makabalos kaniya, no? Inga na kanang usa na ka maayong example, no? Alang kanato, no? Sama sa gisulti ni Kristo, kung magkumbira ka, invite ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piyang, ang mga buta, ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Do something special. Not everything you do should be rewarded in this life. Others, the rewards will be received in heaven. Nagingon si San Pablo sa unang pagbasa.
Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gumikan sa hinakog nga tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog hinunuwa pagpaubos kamo sa wala gayoy paghunahuna nga kamo mas maayo kaysa uban. Kana giyawhag ta ni San Pablo, no, to clean our intention sa atong mga actions, sa atong mga hunahuna, no, sa atong mga relationship sa usag-usa. Usa pa gani nga short story, no, related sa atong ebanghelyo karon. Mga kaigsuonan, dihay usa ka pare nga tigulang na siya, no, namatay na gyud siya. Pag atbang niya sa Ginoo kay judgment na, paghukom na. Then tawag siya sa Ginoo, sige Father, dali. O lingkod diha kay judgment time na. Okay Father, tagay ko full report sa imong kinabuhi sa yuta. Kini si Father ay nagsugod na pare ko mga 50 years, no, sa akong pagkapare, nagmisa ko kada adlaw, nagbunyag ako mga 10,000 ka tawo, mga bata og tigulang, nakasalpod, no, hindi na ako maihap ang mga tawo nga nangumpisal ka na ako, naghan kayo, kada adlaw, nagampo ko grocery, ingon ang Ginoo. Oh, waman lagi na ako na feel ang imong mga gibuhat didto. Ingon si Father, Lord, nga na ko ng kinabuhi, gihatag na ako kanimo, o sa pag-alagad na ako kanimo. Ingon si Jesus, saon na lang ni na to, Father, murag maglisod man ta maghukom nimo ani kay murag something is off. Taod-taod sa samtang nagistorya pa ang Ginoo si Father, na ay sa kababae nga ni Sagid dito sa pikas, Father, mayong buntag diha, naraman ka diri sa heaven. Ay, ingon si Jesus, kinsa man na, Father, kanang sig pangayog pumahaw sa kumbento, Lord. Og ingon ang Ginoo, sulod, Father. Okay na igo na to. Di ba? Mga kaigsuunan, bisan ginagumay, charity always pays off. Bisan gayo dili sa dinhi sa atong kinabuhi sa yuta, kundi sa kinabuhing dayon. No? Do something for heaven. Do something for the resurrection. Makaigsunan, makagagahom ang Dios, pero makaplagan na to sa mga kabus, sa mga mahuyang, no? Sa mga least, sa mga lost. God is always found most in the poor, in the weak. Sa mga gitawag sa kalibutan nga nothing. I'm not saying that the Lord cannot be found in the rich people, in your relatives and in your friends, but He is most found in those least lost and the last. Mahimo untatang misyonaryo sa mga kabus, bagong pananaw sa mata sa Dios, kay kitang tanan gibuhat o gihimo sa iyang larawan. Og diha sa atong mga ginagmay nga charity works sa mga pobre, sa mga mahuyang, no, sa mga nanginahanglan, no, makakaplagon tata sa kalinaw sa Ginoo.